In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena dominus tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special missions that is recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Santa Iglesia Katolika, mauang katimban. Mayong gabi mga higalag magsuon na sabta kininyong ato ang programa sa TV Palya.Gamento gipangluhan o gipangunahan sa Lay Catholic College International Officials sa mga kauban ng says ng mga Katoliko nga subaybay nagataban sa programa kininyong ubos nga lagad ug gusto sa pagtong Katoliko Sir R.J. Sano o balik ko ninyo kadali lang ang panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa atong Facebook page RJ Horolan Sandre II TV Palya.Argumento page, and yon sa wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow niyo itong mga pages RJ Horolan Sandre II TV Palya.Argumento page, Kuya Policy page, and the RJ's Vlog 2022. Uga pwede sa bumag-send din na og Facebook stars sa atong mga channels. Sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo atong mga channels: The Lay Catholic Policy, ito sa official RJ Sandre II TV, Kuya Apologies TV, and Barikawan Religious Forum. Uga pwede sa bumag-send din ng super sticker, super chat, na super thanks. And yun, magpasalamat po ako sa mga Katoliko nga kanunay nagatabang, nagasuporta sa atong programa pinaginala Sir Ronald Escalera and family, Sir Romeo Nodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Oy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Den Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tupig Galimit and family, Mamber Den La Pera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Rain Mamsheng Hernan and family, Sir Juberes and family, Sir Roel Siliaca and family, Sir Rizal Liman and family, Sir Edmundo Esteban and family, ug sa tanan nga nagataban nagasuporta pagkahuman wala nagapalitok, dili nagapalitok sila mga pangalan, daghan king salamat tungod sa tabang, tungod sa suporta kini nga atong program ani gihapon din sa social media. Ug until now nagkinahanglan gyapon ito sa tabang suporta kay nagyuwa mi mahimo din ng mga sir ug mga ma'am. Kung walang inyong tabang ug ang inyong suporta, sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinag sa mga account numbers kana sa mga screens kana nagadagan nga information ug pwede sab mo mag-message sa tong page kung nga via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. Sir Ramil Ialas and the Ialas family, may gabi mo sir og sa imuhang tibuok pamilya. Kumusta man sir? Magtaod-taod na tawan ang communicate Sir Ramil. Sir Chef Ra Kanama, yes po, may gabi mo sir og sa imuhang tibuok pamilya. So ang atong topic karon isip continuation atong kagahapon nato katong gitawag og ang topic ato last is ang simbahan ug ang kaluwasan. So karon ang espiritu sa kabakakan ang anaa sa sektang sulpot. Pero actually ang esensya sa ato ang gitawag og topic kanang the dogma of the infallibility of the church, the infallibility of the pope, and also to the bishops. So mo na atong topic karon kay lahi man gud ang kuan mga sir ug mga ma'am. Lahi man gud ang kung i-compare nato ang layang sekta og kita, lahi man gud kasi layang sekta wala man sila Espiritu Santo. Mutuo pa ko Espiritu Tonto, pero kung Espiritu Santo wala na sila Espiritu Santo. Ang nasa ilaha Espiritu sa kabakakan, ano man ginaman sila sa kabakakan. Wala man sila sa iglesia ng gitukod ni Kristo. Sir Ray Tabino niya sir, good evening nimo. Kasi mo pamilya, ako ning i-repost niya sa ato ang Facebook sa atong YouTube channel by 12 midnight. Okay, sige. So, yun mga sir ug mga ma'am. So, dili pwedeng tawag ining pamahimo nga kana bitong mahimong sama ang simbahang Katolika og kining gitawag og laing sekta. Sir MJ, may pinsan niya, sir, good evening. Kindly make a live reaction regarding sa video. Actually, sir, dili ko maghimo og reaction concerning ana. Kay ako nang gidawat ang iyahang tawag ining kuan sir, ang iyahang challenge to have a formal debate. O kana nga debate gusto nang face to face Sir MJ. So di na ko maghimo reaction kasi magabante ba sa mga argumento. Sir MJ, di ba? Okay, yon Sir Brian Fritzdal from Balete City, Bukidnon, good evening. Sir JR Butong, yes sir, good evening. Mr. Alan Castillo, ay mo lang huna.
resulta ron na sa imuhang tawag ini kwan, resulta ron na sa imuhang kana ibitaw nga tinagak nga panabot na kumbaga. Sige. So karon, ang simbahang Katolika ug ang gitawag nga leng sekta di gini mo pwedeng ipareho. Kay ang leng sekta manggod tinukod og tao eh. So unsa may ato ang ma-expect anang maong mga punduka nga diin tinukod lang magtao. Kung tinukod lang nagtao, so ang ilahang teaching man-made. Bisan pagkapila sila magputlo sa balaang kasulatan, ang ilang teaching man-made, hinimo lang tao. Sir Dexter Palabri kayo, sir. Good evening. Sunod ko, no? Mr. Christopher Guyo, nadiligyo na kami. Kamugid na. mga sektang naghari kabutbutan. Sir Ramil! Sir, tubito sana niya, sir. Good evening. Sir Ramil, nabisi lang dyan, sir. Kaya every afternoon ko maghimog mga activity sheets. Nag-bag-o man good mic. Mo ba? O ka lang good, sir. O bakante. Sir Malco Pilonio, sir. Good evening nimo. Sa imuhang tibuok ka, pamilya. Ma'am Marina sa Lucilio ran. Yes, ma'am. Good evening nimo. Sa pamilya, sir Lucilia kay. Good evening, sir. O sa imuhang pamilya. Okay, so, lahi gyud kay kining laing sekta man gud mga sir, man-made ang ilang teachings. Bisan pag maingon sila nga ang among teaching gikan sa Biblia man-made gyapon. O sa man panaglitan ng man-made teachings, so kanang Seventh-day Adventist for example. O sa may ilahang man-made teaching, si Ellen G. White propeta man-made teaching man na. Iglesia ni Manalo, o sa itawag ining itabo si Manalo Anghel, si Kibuloy, o si Kibuloy ang tawag ining appointed son of God. Diba? O, mga man-made teaching man na. O wala kanang Seventh-day Adventist, balik atong Seventh-day Adventist, o kanang gingon nila nga sabat-sabat dili man nabibig ka sabat ilang gisunod. Americanist sabat man kana. Man-made gihapon, di ba? Sir Randy Sampan, good evening. Aso-aso na po lang ilong sa mga taga karon, sir. Wala gyud Sir Randy. Sir Greg Jim, good evening. So, dili gyud na mahitabo. Bisan pagka-milyon sila, anak kong isuon. Nag-live ko. Lingkod sa asa mga? Balik na niya. Kuaning kuang manghod pakita lang. Pakita ako ang tawag ining manghod. Sani hari sa Davao. Asan? Sige balik diri niya istorya ta. Naglakaw na mo? Dito ka tingingon nimo? Wala pa. Asa man karon mo malakaw? Sige balik diri niya. Okay, sige. Okay, Sir Alvin Mangumpiti, sir, good evening. Sir Gerald Kagampang and Kagampang family from Balingasag, Misamis Oriental. Shoutout mo, sir, og sa imong tibok pamilya. Sige, balik ta mga sir og tawag ining mga ma'am. So, bisan magkapila sir mingon nga, ikutlo na mo sa Biblia nga mo ang gitawag og teachings man-made. Nga naman kay ang sektang gitukod, dili man si Kristo ang katukod. Wala pagpareha sa mga Hudyo kaniadto ba? Tanawat ng mga Hudyo kaniadto. Gipili na ganyan sila sa Ginoong Diyos. Pero ganun wala may perfection nila. Ganun wala may sanctification nila. Kasi may hinungdan tungod kay man-made sila. Ang nindot lang kay gipili sila sa Ginoong Diyos. Ang kining mga sektang mga tagakaron, gawas ka man-made, wa pagipili as Ginoong Diyos. So madisgrasya gyud ang ilang tawag ining teachings. Man nga bisan pagkamilyon sila magkutlo sa balaang kasulatan, di yun na mahitabo ng ilang divinely revealed truth. Nga naman, kay man-made man sila. Sir Dexter Palabri ka, sige na sila balik-balik, ano nga sila original, tungkol nabasa lang nila, wa daw mabasa sa Katoliko. Hula-hula ram ko na nila. And kung magbutang magudpod og Katoliko, si Kristo ang nga panamahap, mahog siya nga self-serving. Supak maguna siyang baruganan sa Dexter. Ang baruganan ni Ginoong Kristo, kung ako, ingon pa niya, kung ako ang magsaksi sa kong kagalingon, ayaw ko niyong tuwi. Gawas kung na ay laing pa magsaksi, mahitungod ka na ko. Opo ng iyang simbahan. Dagi laing magsaksi, kining maong simbahan kining gitukod ni Kristo, sa karon nga panahon, mao ni ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sir Kawawang Australia, yes sir, good evening nimo. And also sa Australia and Vargas family from Masbate City. Yes po, good evening. Shout out din yung tanan nimo sir, ug sa imong tibuok pamilya. Sir John Maria Arcares, good evening. Sir Marvin na pumikpik, yes sir, good evening. So ingon ana mga sir, bisan pagkapila sila mo angkon, hindi na mahitabo matinuod sila.
So, bisan pagbingon sila nga, sumala pa sa Biblia, St. John chapter 3, verse 16, For God so loved the world that He gave us only begotten Son, whosoever believing shall not perish but have eternal life. Man may digay hapon mo. Kaya may labot ang Biblia. Waman sila connection sa Biblia. Dili man sila connected sa Biblia o wapod na hitabo nga nahimong na ay connection ang usa ka pundok tungod lang sa pagbasa. O tanawang Old Testamento. Nigawas ang Old Testament tungod sa pinagkaroon sa event nga nahitabo sa unang katawan sa Ginoong Diyos. So naagod sila personal, naagod sila intimate, naagod sila physical nga relationships between the scripture and also to those people nga di naghupot ni anang maong scripture. Yang kini mga tagak, nabalin sila physical relationship or gitawag og even essential relationship sa scripture. Wala. Na naman ning buto lang man sila after 16th century na ana ang scripture. Sir Jofet siya naman din, sir, good evening. Kung preaching lang sila about good news, pero pangdaot, kataki lang, ay oo, tinood na Sir Jofet. O, nawa na po si Mr. Repunte, aso na pong lubot. Aso na sa lubot. Di ba? Oo. Sa New Testament, tami, simbahan, iglesia gitungkol sa Kristo. O, una ang iglesia before ang scripture, kato New Testament. Yun o, Noy. Binabista yo, may ngipinin mo yun. Siya mong tibong pamilya. Di ba? O, gitukod niya ang yung iglesia. Pagkahumanan na, 20 years after, diha pa nasulat ang New Testament. So, buti pasabot na ay physical, essential. Nga tawag ining connection between the chosen people of God sa New Testament nga mo nang gitawag og church og sa scripture mismo. Eh kini nga tong mga higalang mga tagag wala eh. Wala eh. Layo na kay tinae. Pero ting layo as tinae. Di gyud na mahitabo nga mamahimo silang tinuod. Sir, sa dapo no, ay ni ana po ding pagtuto ng mga nagmulitos Katoliko pero DDS. O nya, o DDS ko si problema. Nya, si problema. Ako man ang political stand. Nya kamo. Kung tinuod mong tawag ang iya simbahan supak-supak mo sa mga pare ug sa obispo. Kadaghag tawagan ng mga gipang buhat sa mga pag-obispo nga wa mo ni cooperate. Di ba? Mga tawahan ng mga hipokrito. Sir Ray Ramos, ang ilang pagkabastos, ilang ipain. Ay, oo, tinuod na, sir. Sir Cayetano Abidias. Thank you sa pagsunod sa program na to, sir. From Zamboanga, Sibugay. Salamat, Sir Cayetano. Sir Ray, Ma'am Sheng, good evening. Nakalugar nagyod og tanaw lang mo lagi sa iyo pagod naka-live. Sir Ray, regards sa Ma'am Sheng. Sir John Caldevelo, si Sir, good evening ni Muxi, mga tipo pamilya. Kanon, sige man tagisgutan ng mga laeng sikta. Sige man tagisgutan ng mga taga. Kumusta man ang simbahan Katolika? Masa ba siya? Ang iyabang teaching, divine teaching ba? Dili ba human teaching? Sir Antonio Macasero from Dubai, UAE. Good evening ni mo, sir, sa imong pamilya. Ako nang i-upload, Sir J. Lord. Okay, sige, balik ta, mga sir ug mga ma'am. So, kumusta man ang simbahan Katolika? Ato sang establish daan og kisig atukod sa Iglesia Katolika. Dili man ta pareha sa ubang mga sekta nga magsigirag supak-supak. Nyaway ebidensyang ihatag. Sigirag ka na bitong aso ang baba ba? Sigirag aso ang baba, sigirag bula ang baba, nyaway ebidensyang gilatag. Puro na chismis o binutbot sa mga pastoy ang istorya. Kita ka naman ta ebidensyang ilatag. Unya kanang nga evidence sa ko nang ginangon, asa ko nang ginabalik-balik kanunay, verified man ang mga evidence, kana nga mga informations. Sumala sa gitawag og Biblia si Kristo gatukod og iglesia, o kanang iglesia ang iyang esensya di ginamawa. Ibalik-balik ko nako et forte inferinon prevalebont adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail against it. Di makabungkag. Ngayong mga Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. San Mateo Kapitulo 28, versikulo 20. So karon, sa mga iglesia, kung di iglesia Katolika, ang iglesia sa panahon, gikan sa unang siglo hangtod karon.
Imposible manaog ka ng mga sulpot na og mga tagak. Ang pinakatigulang nga protestante kang Martin Luther. 500 years old pa siya. Mga almost 520 years old pa. Niya ang Iglesia ng gitukod ni Kristo 1,900 years old plus na. So dili gyud ang mga taga karon. Samod na ni mga bag-ong mga nangatukod karon after 20th century, di gina mao. So asam na iglesia karon kun di na Iglesia Katolika? Kanong dili man mo mangita or nganong wala may wala may naniguro ninyo nga pangitaon ng maong iglesia kay para makakaptar tag Dios nung pagtulunan. Di ba? Anong di man ninyo pangitaon? Kung dili na ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, nganong di man ninyo pangitaon? Ano man? Kay giharian mo sa inyong garbo. Giharian mo sa inyong garbo. Giharian mo sa inyong kaligot-got, inyong kapungot sa Iglesia Katolika. Mao nang bisag kabalo mo na kanang sekta nga inyong gipasakupan gitukod ng mga butbuton nga mga kano. Diha gihapon mo yung not. Bisag kabalo mo nga gipang-ilad na mo, nunot gihapon mo diha. Nga naman kay naamoy kaligot-got, kapungot na simbahang Katolika. Nya ang pinakapaitan na kay wa gyud mo tagae grasya sa Ginoong Dios nga makabaton sa matuod nga pagtuo. Diba? Sir Alvin Nuevo, yes, good evening, Ma'am Lani Agulo, yes po, good evening, Ma'am. Yes, Sir Vemar Bangkulong, good evening. Makasala matawag ko sa kaadlaw, ipili nato nga dili magrosaryo o dito lang sa mga personal. Actually, Sir Vemar, kung magud na siya kanang devotion magud na. And syempre, kung devotion nato manggod, naatay ko naatay ka bitang personal commitment ba? Ato gi-consecrate na atong kagaling undi sa tong devotion. And syempre, kung naghimutan ni ana niya tawag ining na mga reasons nga nang wala ta ka rosaryo, sabot man Ginoo ana, pero kung naghimo ang devotion niya pagkahuman kung sa kuan pa o basta o depende lang sa ganahan nasin o bumisyon na sir. Ma'am Jennifer, basig parintil ako ni Ma'am Jennifer Horolan. Good evening po. Horolan ang middle initial po, ma'am. Sir Jeff, kapoy daw research si Sir Maong sugot ra bulat ikon sa ilang pastoy. Namoy gidangat. Sayang ang paldo kung pangitaon ng gamaturon mo lagi Sir. Relax fam. Good evening sir. So yung anak mga sir, so di na mahitabo nga. Matinuod sila. So karon, kumusta man ang Iglesia Katolika? Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, biblically and historically speaking, nakita mga Katoliko dito mo sakay anang kinagat bitaw ang argumento nga Biblia lang. Kaya kung Biblia lang ang isgutan, mahug nga battle of opinions. Iyahay og palabon sa opinion. Like itong mubasa ka unya ang imong interpretation gisandig nimo sa mga ebidensya nga naghatag og suporta nga kanang gisulti sa balag kasulatan tinuod na. Kung sa korte pa naay gitawag og corroborative evidence nga mo corroborate sa imuhang understanding. For example, St. Matthew chapter 16 verse 18, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Usam ng simbahan na, sumalak pa sa kasaysayan mo na Iglesia Katolika. Kung mauna ang Iglesia Katolika, so therefore, mauna ang gisaaran ni Ginoong Jesucristo nga padad-an og Espiritu Santo. St. John chapter 14 verse 16 and 26, 24-26. Masumala pa ni Ginoong Jesucristo, mangayo ako sa amahan, tagaan ka mo niya laing manalaban ang Espiritu sa kamatuuran. Ug ang Espiritu sa kamatuuran mo ay magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisugo ninyo. Magrosarita ni kidaya tinud na sa Vemar. Sir Dodoy Calisto, sir, good evening. Mayon ta kun sa sunod debate nimo sa diri untas kapalong kidaghan imi mo tan-aw. Pon basi makasuri ko din ha. Kapalit na ko kabayo. Sige na mo kada otong kabayo ko sir. So kung makapalit na ko kabayo, makautang ko balik suruyon ko na sir kapalong. So ingon ana mga sir ug mga ma'am. So sa Biblia, si Kristo gatugod og iglesia. Ang iglesia man ng Iglesia Katolika. And at the same time, kung ang Iglesia Katolika mo nang gitukod ni Kristo, mo nang gisaar ni Kristo nga padad-an og Espiritu Santo.
Kanya kanang espiritu ka sumapang sa tong Ginoo, espiritus kamaturan. So anos aman mahitabo nga mahibaw ka nato na espiritu na sa kamaturan ang gipangtudlo sa mga obispo sa atuang Santo Papa. Sir Jafet, Sir RJ, ang ko debate na full revealed na ba? Wala pa sir. Partial lang. Katong vision ang i-reveal. Pero katong message wala pa sir. Sir Peregrino Estimado from Consolacion Cebu. Yes sir, good evening. Nimo sir og sa imuhang tibuok pamilya. So ano sa mahitabo nga makaingon tanga kanang maong gitudlo Santo Papa og sa mga obispo? Nais pa to santo na. Asa to may bawaan? Remember, ang sugo sa tong Ginoong Jesucristo, St. Matthew chapter 28 verse 20. Tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Kanang word ba nga akong gisugo ninyo? So buti pasabot, walay laing itudlo ang mga apostol, gawas lamang kung unsa to'y gipamulong sa atong Ginoong Jesucristo. Kung naa may development, ang mahitabuan na, mahimo na lang siyang formulas of the faith. Kanang mga mas dali magud ilhon og naay kuan, naay gitawag og formula, mas dali ta makasabot kung naay formula. For example, sa Biblia mabasa ra nato tawag ining Holy Scripture. Pero di man to masabtan usa mo ang scripture kana referring na sa Old Testament or Old and New Testament. So man ang Iglesia Katolika nag-create siya og formula o kana nga scripture tawagon nato na nga Biblia. Libro nga composed of Old and New Testament. Mao na mga sir ug mga ma'am. So, kung naa may development referring na dito sa mga formulas of the faith, bawal gyud nila nga mag-create sa ila. Nganong kinahanglan ang Kristo mangyud nga teaching? Tungod sa hinungdan nga ang manluluwa si Kristo ra. Ang natural cause of salvation ang atong Ginoong Jesucristo. The rest of that, simbahan, ang Santo Papa, ang mga obispo, o ang atong mga devotions, instrumental cause of salvation na lang siya. Nga naman kay ang tanang butang connected sa natural cause of salvation nga mao ang ato ang Ginoong Jesucristo, nga mao ang bugtong Savior. Boto na sabtan ba ko ninyo mga sir ug mga ma'am? So, importante itong pulo ni Kristo nga, teach them to obey all that I have commanded you. Tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wala sa Kristo nga, tudloi sila sa tanan akong gisugo ninyo niya, paghimo-himo po inyo. Walang dikit pwede nga ang Santo Papa, mga obispo, mag-create og ilang kaugalingong teachings because they are not our Savior. Isa lang ang ato ang Savior. Mula from St. Peter until now, never gid na magtudlo og bag-o. Kung kabantay mo sa mga council sa simbahang Katolika, always gid nila ikaw tong divine revelation, katong depositum fidei. Kanang depositum fidei manggod sa ato pa sa ato ang terminong layman, gitawag na siya og Word of God. Na kanang Word of God sa Protestante na ang ilang una-una libro, no. Sa ato pag yung Word of God referring na sa libro nga mao ng Biblia at the same time referring na sa apostolic tradition. Nganang Word of God nato o sa tuang terminong Katoliko, depositum fidei, the deposit of faith. Kung magsakay og kabayo sa apostolado, so matawag og naog si Diego Salvador, Sir RJ Seno, aka St. James of Compostela. Maboy kaya to sir kinato espada. Wala gi Sir Romel and Ma'am Elizabeth. Ang gabi ninyo, kang Ma'am Elizabeth, ang gabi ma'am. Okay, so yun. So kinahanglan ang itudlo kadto yung gikawat nila. Mo na nga diha nagsugod ng word tradition. So sa mga tradition, it is a thing, it is a teaching handed down from one generation to another generation. So dapat kanang pagtulon-ana nga imong gitudlo na sa una pa. Ang iyang esensya gitudlo na sa una pa. Dili pwede nga karon rin mo na himuong tudlo. Dili pwede. Sir Oliver, nangabi sir. Ganahan ko istorya ni mo katong protestante nga
Diyan na siya. Kay nindot kayo discussion, mulutaw yun ang essence. Yeah. So, di sila pwede mag-create og ilang teaching. Kaya again, ang atong sa tupapa, atong mga obispo, dili man sila ang savior. Muna ang ilang itudlog, katog yung ilang gidawat. Muna ang sugo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, sa mga Santo Papa, basahon na ko ang tudlo, simbahan Katolika. Para tuang masiguro ba nga, ang ato ang giyawit dire, dili kay ato ang opinion ra. Diba? Okay, ato ang basahon mga sir, ha? Okay, niya. To satisfy declaration ni sa gitawag og Pastor Eternus, particularly sa tawag ining gisulat ni Pope Pius IX, 1846 1878, tunong gyud ni sa kuan, tunong gyud ni sa First Vatican Council. Dogmatic declaration ni Sir Elmer Yunting. Yes sir, good evening from Liloan, Cebu. Ato ang basahon. To satisfy this pastoral duty, our predecessors, atong magisundan niya, our predecessors always gave tireless attention that the saving doctrine of Christ be spread among the peoples of the earth. Nga ang makaluwas ng doktrina, pagtulunan ni Kristo, kinanang isangyaw sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. And with equal care, they watch that. Wherever it was received, it was preserved, sound, and pure. Wala pa man ni kuan si Katamundok, sir. Wala pa man ni message. Nagulat ko. Gidawat na to. Ipasok nila ang appeal daw sila. Wala sila appealan ng adlog. Iba pa ulit si Isaiah, sir. Nahuna na nila. Sige, balik daw sa tuwang pagtulunan. Sa kuno, na kinahanglan isangyaw ang pagtuo sa tibuok kalibutan, sa tanang katawang sa tibuok kalibutan, kunya ingon pa niya, and with equal care, do you watch that? Wherever it was received, kung giunsa na pagdawat, kinahanglan i-preserve na sound and pure. It must be preserved sound and pure. So man nang nga walay dagdag, walay gitawag o bawas. So karon, kanang giingon nga kanang deposit of faith or word of God that refers to the tradition and apostolic tradition and holy scripture. Asa man na nagsugod siyempre kang Kristo, di ba? Siya kasi may katudloan na. Siyempre Old Testament, ang kang Kristo, pagkahuman gitudlo ni Kristo. Gitransmit ni Kristo ngadto sa mga apostol. Gitudluan niyang mga apostol. So ang revelation directly dito sa mga apostol. So ang katapusang apostol na matay si Saint John the Evangelist. So dito ni hunong masakuan pa dito kutob ang tawag ining divinely revealed truth na gitudlo ni Kristo. So buti pasabot from the time of the apostle, gikan sa mga apostoles, pagkamatay sa mga apostoles, ang nisunod anak, for example si Peter, ang nasunod niya sa Linus, wala na. So kuan pa, si Pope St. Linus, bawal siya magtudlo og bag-o. Di siya pwede magtudlo og bag-o. Anak nito Clemente Evaristos, hangtod karon Papa Leo XIV, bawal sila magtudlo og bag-o. Sir Romeo Mahene, good evening, sir. Sige, sir, ato anong i-explain, sir. Ako sa ning human na ato ang explanation, sir, kay kung makuanta masagusagol man ko, sir. Sir Carido Clifford, yes, sir, good evening. Sir Christopher Ibarita, yes, sir, good evening. So dili pwedeng tawag ining musakuan pa ba musakuan pa nga naapay revelation karon. Mo na nga palpak na sila Elijah, wala may revelation na karon. Palpak na sila Kibuloy, palpak na sila Manalo kasi pa may kasi pinag-reveal sila nga ni hunong naman sa panahon ng mga apostol. Pabutabungol na sila na mga issues, klaro na kaayo. Grabe ako comment sa ilang page last year pa, wala itumpang mo lagi, sir. Atong pabuton, sir. Ato nang explain on niya, sir, kanang Isaiah 56. Inapak ko sa kasagsagan sa explanation, sir, eh. Hindi ako gusto nga human sa tong program, watay may bawaan sa tong pagtuong Katolika. So, from
the time of Saint Linus, so ang divine revelation ilahan ng gi-preserve. Ya, ang giingon sa tulo simbang Katolika, sound and pure. It must be preserved, sound and pure. Again, walay dagdag, walay gitawag og bawas. Kay mao to ang gipadayag ni Kristo. Nagiampingan sa gitawag og mga apostol, gi-preserve sa mga apostol. Kaya ningon San Pablo, Galatians chapter 1 verse 7 to 8. Si pinsan kinsa magtudlog mga butang nga dili mo'y among gitudlo bisan pag-anghel munaog gikan sa langit. Magtudlo mga butang nga di mo'y among gitudlo, ipatunglo. Tunglohon ka. So, but pasabot di ka pwede mo sungag, ana. Kanang gidawat nga faith, kanang received faith. Kanang gidawat nga pagtuo, dili na pwede. Kulangan nimo o dagdagan nimo. Ya, tinuod na Sir Vemar, Sir Carido Clifford, pwede ko ma-help explain aning na 1 Timothy, verse 1 o 15 gipasabot. Ang gipasabot na sa mga Gnostics. Mga Gnostiko, dili ang simbang Katolika. Kanang gingon din na nga bawal mag-asawa, o man din pagtulunan nga bawal mag-asawa. Naman tayo sakramentos kami yun. Yang kanang gingon nga silibas siya sa mga parit, dili man na doctrine. Discipline man na. So di gyapon mahaom sa 1 Timothy chapter 4 verse 1 to 2. So referring na sa mga Gnostics, Sir Carido. Di mo kaon sa gitawag og lamang kati o mga karne, o Gnostics gyapon kay bawal man sila mga karne, kay para sila hugaw man na. Ang mga Katoliko kay kusog gyud mo kaog karne. Diha man di mo kaog karne every Friday. Kay in respect and honor sa gitawag og kining kamatayon ko sa krus. Kung dito mo kaog karne kay unod dugo bigamit ko sa krus. So kanang gingon sa 1 Timothy chapter 4 verse 1 to 2 absolute na. Ang sato relative ba na. So dili mahaom Sir Carido Clifford. Sige, balik ta mga sir ug mga ma'am. So, gidawat sa gitawag og mga apostol. Pagkahuman gitransmit po sa mga apostol, kung ang ilang gitransmit dawag ining puti, dapat ang ilang ipasa pod sunod. Puti. Dili pwede nga kay di nila gusto ilang pinto lang itom, no. Puti ang gidawat, puti pud ang ilang ipasa. Again, dapat walay dagdag, dapat gitawag og walay bawas. Sa mo na ang mga Santo Papa og mga obispo, pag manudlo na concerning pagtuo og moral, di gyud na sila masayop. Ngano man kay dili man sila mag-imbento og teaching. Ang ila lang manghimuon, ilaha lang i-relay. Ilaha lang ipaklaro kung unsa tong gihimo o gitudlo pagtulunan sa panahon sa gitawag og mga apostol. O, for example, Santisima Trinidad. Kung sa man ang Santisima Trinidad, actually formula na sa pagto. Santisima Trinidad, Holy Trinity. So, kung sa man ang lisensya niya, ang usa ka Dios na itulo ka personas, kitudlo ba na sa panahon Kristo? Yes! Kitudlo na. Oh. Tinuod ba nga niya usa ka Dios? Yes! Ug mo ni pagtuo sa mga apostol na ayo sa lamang ka Dios, di ba? Ephesians chapter 4 verse 4. Kana pang Dios namin tulo ka persona? Yes, 1 chapter 5 verse 7. That there are three that bear witness in heaven, the Father, the Son, and the Holy Ghost, and these three are one. So man naging lang simbang Katoliko, ang ilang gihimo, ilang gitagaan og formula. Nga naman kay gitudlo na lang kaniadto pa. So dili masayop ang Santo Papa sa pagpanudlo. Dili masayop ang mga obispo sa pagpanudlo on ang ilang gitudlo faith and morals. Iusahay na amang good boy kuan, na amang good boy kana bitang panahon nga naapay mga Katoliko nga usahay mga papulat naghimo papalatriya ba. Simbahon na lang sa Santo Papa ang unang Dios. Tanang isog sa Santo Papa tinuod tanan. Tanang isog sa Santo Papa infallible, dili na mao. Kaya daghang mga Santo Papa kani adto nga nangayabag. Kani kada mga amigo to nga mga tagak, mga sir og tawag ining mga ma'am, ginagamit naman kinabuhi sa mga Santo Papa kani adto nga mga yabag para i-attack ang simbahang Katoliko. O for example, dungan lang kuha ning comment sa panahon ni Pope Alexander. B6, grabe man gito ka yapag to.
Yabag to nga sa tubaba pero wag ito nanudlo og tawag ining area. Immoral to siya. O, yabag man to nga sa tubaba. O kinsa pa? Pope John the 12th. Batanon kay 18 anyos pa. Nga sa tubaba. O grabe to ka tawag ini nga kurakot. O, so buti pasabot kanang pagka-infallible or kanang paghimo mo to nga imposible sila makahimog sayo. Naara na dito sa faith and morals. Kawas ana wala sila kasiguruhan na husto sila tanan. Husto ang ilang desisyon, husto tanan ang ilang gihimo, wala kasiguruhan. Nga naman kay wala may saad ang Ginoong Jesucristo nga tawag ining kuan nga i-appeal na mo na nga ang tudlo sa simbahang Katolika usa sa mga kanang banggiitang kardinal kaniadto. Sir King, may gabi mo sir. Kung sa imo ang tibuok pamilya. Yeah? Sir CJ Ramoso, sir, good evening. Sa may gitudlo. The Truth of Papal Claims by Rafael Mary Cardinal del Val, Archbishop of Nicaea. Niya kaniadto future Cardinal Secretary of State ni siya. Sige ngo niya. Actually, na yung argumento niya between Dr. Oxenham. That by, hence Dr. Oxenham may learn that by infallibility, we do not mean impeccability, di pagkasayo, o di makasala ang Santo Papa, or sinlessness, in the person of Saint Peter of his successors, who are accountable to God for their own consciences and their own lives like every other human beings. That we do not mean, kanang word ng infallibility, that we do not mean that the Roman Pontiff receives special revelation from heaven, or that by a revelation of the Holy Spirit, he may invent or teach new doctrines not contained in the deposit of faith. Kato akong yung ganina, depositum fidei. So, buot pasabot, ang Espiritu Santo, wala gitagaan og kanang pinasahi nga pagpadayag gikan sa langit nga gipadayag sa Espiritu Santo pareha ng mga tagak ng mga pundok nga makaimbento sila, makatudlo sila doktrina nga wala na hisakop dito sa depositum fidei kato akong gibunin na scripture and apostolic tradition. So, buti pasabot, dili sa tanang panahon husto ang Papa. Dili sa tanang panahon husto ang mga obispo. Mahimo lang silang husto kung ang ilang pagtulunan isanding sa pagtulunan nga ilang nadawat. Sir Carlos, o diyan sa good evening, Sir Asko, baon sa maning pare og kaobispuan nato karon na grabe naman pud apil at pres politika. O bali, gusto ka ba wala may gisaad ang Espiritu Santo nga mahitabo nga husto sila na? Sir Carlos, kanang gibuhat karon sa atong mga pari, kanang gibuhat karon sa atong mga obispo nga Takeo Duterte, uban pa. Wala saad ang Ginoong Dios nga naa sa Espiritu Santo ana. Nga naman kay ang gisaad nga Espiritu Santo exclusive lang na kung magtudlo sila og faith and morals. So kana din ha, kanang mga nakapil-apilan ng politika, wala ka siguro gusto ba sa udili. Ilahan ng kaugalingong judgment. Walay tawag ining kwan din na, walay gisaad nga Espiritu Santo din na, usay makaingon baga nag-usay nga sa mga pariyaw, imbis Espiritu Santo itudlo, Espiritu Tonto na may naabot nila. Di ba? Ilhan kayo ba nga na ay mga personal interest ba? Nakatupong mga pari po nga naghilom-hilom kung si tinuod, di po magsaba-saba. Di po musulti kung si tinuod, magtago-tago na po. Dapat panulti mo, Father. Kaya nakasalalay din ang atuang tawag ining nasod. Kaya daghan kaayo karong nga panahon nga nagsutana, gigamit ang sutana para sa ilang political interest. Ahay. Na ako'y amiga sa Dubai, Muslim siya og nagbabunyag sa Catholic Church og dikaon siya baboy. Karon nadakpan siya og napriso. Pwede palit yung sigarilyo ang iyang gipasa nginlan kay ang baboy maayo daw ang mag-Muslim kay wala siya madampi kay wa man daw siya kakaon. Patluya pud ang mamlani oy. Luyas baboy ang gipasangin lang siyang kabuang.
Okay, Sir Ukihan bagkas pa nun og arang-arang na unta to, Sir Vimar, pero yes, dali naman kayo sa nangulo. Sir Arvin Calabrose, Sir, good evening nimo sir ug sa imong pamilya. Ay, sa gusto mo tabang na sa programa mga sir, until nakinalan ta siya tabang suporta mga sir. Pag mga ma'am, kaya lagi wa may mahimo din ng mga sir ug mga ma'am kung wala inyong tabang ug inyong support. Sa gusto mo tabang, sa gusto mo suporta, pwede niyo ipadin tabang support sa mga account numbers, managaw sa mga skills ka dagdagang information o pwede sa mga message sa itong page kung very imitation po. Daghan kang salamat in advance. Sir Carmelito Rama, yes sir, good evening. Very well explained, WRG Seno. Pero ang mga sulpot, dili kasabot ala kay giputaan sila sa ilang BFF. Oh man. Tinuod na sir. Tinuod na. Kay kasuguan sa Diyos. Ano na dagi usab? Naigi amen siguro. Wala gi usab, naigi amen. Naagi hapon ang tawag ining pulong pero gi-amen siya tungod sa pagpungti siya. Kasi ang simbang Katolika man, Mr. Tampos, ang gitagaan o otoridad ni Kristo, di lang kasi simpleng human authority, kundi divine authority. Kasi siya ang mo administer, siya ang mo promulgate sa mga balaod sa karon nga gitawag og panahon in behalf sa Dios. Wala sa inyo. Wala ka mo magbuot-buot mo tuman-tuman anang kano ipapahula inyo mo ilabot. Usurpation of authority kana. Usurpation of authority. Kauban na sa mga mangingilag. Sir Kenneth Daputan niya, sir, good evening. Ang grabe ka kripto, may pang Visayas. Dapat, Sir Ray, dapat malingog na ng mga pari nga kabalo sa tawag ini. Kamatuuran, sir. Sir Carlos, pariwat ng Father Flavio, una-una gyud og file, turo po to. Amot, pila ba kabuok, Katoliko, ipagkumpisalan to. Apay magmisa-misa pa sa ng kalsadang yate. O nagaba. Sir Daniel Lungay, sir, good evening nimo sir og sa imuhang pamilya. Thank you kay sir sa kaniyang tabang sir. Yang gyapon sir ning kamot gyapon sa pagtawag ining pagtuman sa kabutos Ginoo pinagi sa pagsunod sa pagtuman sa Iglesia Katolika, Sir Daniel. Sir Carlo, yes sir, mayang gabi. Sismatik ko sa mga modernist, Sir Carlo. Ay, nalang no guys yung kadil gipan to gabanggitang theologian mo lagi. Salamat sa imong kalam ngayon magipambit namo daghan na sad ko nakatunan ya. Ira as Ginoo sir, dili na ako igulang ko ng relay. Okay, kinsa man ang taong iwanon o diha dili ba na mao ang tawag ining Santo Papa? Di gid na mao ang Santo Papa. Kung mao pa ng Santo Papa, dugay ra na human ang kalibutan. Mr. Torinia. Kapila na gud karon kanang ingon na usa ka buok kanya karon. Naka 267 na. O may common sense. Common sense ba? Puro lang mo anang common, mo sense. Ay na lang. Sir Ray Ramos, dili sila makadawat ng simbang Katoliko mao ang gipatungan sa iyaya tinuod na Sir Ray Ramos. Sir Daniel Solis, sir, good evening. Okay, balik ka atong topic mga sir ug mga ma'am. Kung pa sa tawag ining ko sa kabilang nato, nor do we mean that every utterance that proceeds from the Pope's mouth or from the Pope's pen is infallible because it is his. So ingon pa din wa doon nagpasabot ng kanang do ko ng infallibility, wa doon nagpasabot nga every sulti sa Santo Papa amo gawa sa iyang baba, every isulat sa Santo Papa infallible na tungod kay siya nagikan. Muni atong bantayan mga sir kay karon magudaghan kay mga Katoliko. Makita na to karon nga kabalog ang sipyat pero nganong so Santo Papa ko na sulti. Kinahanglan kabaluta mo determine asa dinha nga gigamit sa Santo Papa ang iyang authority o wala. Pag manarabaho ko doon. Frank ka ra po sa Daniel. Frank ka ra po kakayo. Sir Ramil, kamusta naman dahil sir ang kinabuhi sa communicated? So far, kaluoy bias Ginoo. Nagsugod yapon tas kabubuton sa Ginoo sir, at least is communicated tas mga taong iri Sir Ramil. Dili ta kusog pa wata na hiusan nila sa ilahang gitawag irihiya.
arang-arang sa Federasyon sir musturya jud balance politika karon dapat ilang kisa Sir King dapat naagi tawag ining kuan naagi mga par ilabi na Davao gani naaga ni kuan naaga ni tawag ining kuan naaga ni pagkaila nga pari list Davao nga gusto ka ba hilom lang ba niya nag-create sila grupo na Barog Katoliko ba to o Barog Laiko gito para mo counter anang mga kuan kabalugod sila unsay sakto unsay dili. Sir Erwin Amante, sir, good evening. May kabaguhan, sir, pastilan na. Excommunicated, but pasabutan ng you are not united already to the Supreme Pontiff. Wala naging excommunication, pero discipline ng good na. Wala man good na bilog din or dili man good na sakop sa infallibility. Kaya kana manggong tawag infallibility, fixed man gud na, immutable, di na makambyo. Kana manggong excommunication, makambyo man gud na. So, ang maghimo excommunication pwede siyang mahusto, pwede po siyang masayo. Po tanawat ng panahon ni St. Athanasius, kapila sig excommunicate. Kaunom. Pero wa maginahustong papa atong panahon na, wa ginahustong mga obispo atong panahon na. Gani pag abot sa after the Council of Chalcedon, gideclare pa siyang doktor simbahang Katolika. Di ba? So ana Sir Daniel kinsa na pagkabalaan diri sa kalibutan kung dili Santo Papa panahon sa Inquisition pila kalibos Ginoo ko pagaba pud nimo nagtuon bigyo ka nang abot ang Inquisition sure ka kaya kung pangutan unta ka pila ka kaso anang panahon na pila ang nag-execute makatubag ka uli palaban ninyo mas daghan pa man gani ang gipag-execute ng mga Katoliko sa panahon sa French Revolution kung itandi ni mo dito sa Inquisition. Ang na-execute ng Inquisition 800. 150 years na ang na-execute ng 800 tawag ining heretics. Pero sa French Revolution pila ka Katoliko gipamatay tungod sa pagtuong Katoliko. Not less than 30,000. Wag di ka maulawan na Mr. Turinya. Gabasa-basa kag tawagan ng history niya pagkahuman ang imuha ng gustong ipakita story. Bangag. Yeah, Sir Carlo. Ay, nalang. Matingal ba? Inquisition daw ko no. Ipamatay sa tupa pa rin pamatay ito. Wa kalipakig ko, Lord. Ang imong argumentong ngit-ngit pasal kitran. Ngano na di kagahom Iglesia Katolika nga mag-execute og tao? Ha? Pagbasa doon nagtarong history daw. Kasi nag-execute ana. Ang simbahang Katolika, igo lang sa mudiklar nga irihis ka. Ang pinakabugat nga ihatag nga silot sa Iglesia Katolika alang ni ato mga tao nakakommit og erehiya, excommunication. Tanggalon ra ka. Kung sa kon pa nga di na ka makadawat og sakramento ba, ana. Pero nawala imong bunyag na gihapon di na kadawat og sakramento. Wala pinakabukat na siya ihatag niya. Pero nung ka nga mong patay siya, buot mo. Kunya, ano nga di man ikotong sa French Revolution? Not less than 30,000 ka mga Katoliko, mga obispo, mga pari, gipang-ihaw sa ngalan sa pagtuo. Nang di man mo na ikot, mauwaw mo? Sir Benny, Lucen tayo sa good evening nimo kasi mo ang pamilya. Mana. They are cursed. Mga lagi. Sa wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow ng mga pages RJ Roland Sanders II TV, Palya.Argumento page, Kuya Apple page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa mag-send din o Facebook stars. So, sa ito ang mga channels, wala pa nakapag-subscribe. I-subscribe ninyo nga itong mga channels, The Lay Catholic, Apologist, ito sa official, RJ Sanders II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan, Religious Forum. O pwede sa mag-send din na og super stickers, super chats, and super thanks. And yun sa mga Katolikong gusto mutabang sa atong program kay lagi mga sir ug mga ma'am. Wala ni mahimo in town dire mga sir ug mga ma'am kung wala inyong tabang, inyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta, pinos mga account numbers, anak na sa mga skills kung nagadagan ng information. O pwede sa mag-message tong page kung via remittance inyong pagpadala. Daghan kayong salamat.
advance. Sir EJ Baclayo niya, sir, good evening mo, sir. Huwag sa imuhang tibog pamilya. Speaking of French Revolution, gahapon Feast of 16 kami. Katong pang ihaw. Pang langguan og liog. Nga, ano di man nila na ikuan? Ibalita, ano di man nila isulti sa mga tagak nga mga pareha ay ng Torinya. Uwa man! Imagine mo ha, sa Inquisition, sulod sa 150 katuig, ang na-execute, ilan na kabuok? 800? Nga, French Revolution, pila na katuig? Tulo? Katuig, ang i-execute 30,000? Not less than 30,000? Bagkaya-baga. Ay, istorya ko si Raji para magkabalo mga sulpot, mawalagi sir. Nagpakabalaan, Diyos kalibutan. O saan ba nagpakabalaan? Saan to papa nagpakabalaan? Kasi kasulti mo. Gitawag na siya Holy Father tungkol sa iyong office. Mura ba? Isa Torinya ba? Mura ba presidente ba? Gitawag si Bongbong Marcos o His Excellency, bisag dili sa excellent. Anong gitawag mo sa His Excellency? Tungkol sa iyong office as president. Lagi nga mapatagka lang. Yabag. Isuod pagitaan ng inyong kawayhanaw. Ayaw. Kuyuro man taan ng imong ka ignorante sa ayaw. Sa mga nagpakabalaan? Ay mga santo pa pang yabag, kundi tanan yabag, daghang po santos. Ang mga yabag na santo papa di kalabaw sa mga santos ng mga santo papa. May daghang mga santo papang nga santos. But pasabot, samtang sila buhi pa, hero ang ilang gimo. Heroic action ilang gimo. Sila mapagyabag sa papas katoliko out of 267, may na ay 7. Yan mo na inyo ang paboritong ginakot. Yabag gagawin. Ay na lang. Sir Oliver, paabot ko, nagpaabot ko sila communication, Sir Oliver. Napod niya Glendale, may pag manarbaho ka, kapoy kayo. Okay. Sige, ugma, atong ipadayon ni ugma ang tawag ining about the dogma of infallibility. Ang atong topic yung mga siktang tagak, Espiritu Santo, Espiritu Tonto no na, sigurado na. Putol mo gud akong para ba? Tanganan ako di kantinas kilid ginagbuak ana sa nabali. Mao may excellency na way ayo wala na isalig ang mga tao mao lagi. Di ko maguna sir basta politika ang nanag na. Sir now concerned about kay Mama Mary kay conceived man siya without sin. Unsa sir si Mama Mary lalang sa Espiritu Santo ug ang iyang maginikanan ni Mama Mary sir nagkapanunod. Actually sir kana manggong original sin na panunod na sa matag tao aning kalibutan na dili nagikan sa ilang ginikanan. Kung dili nagikan na direkta kang Adan o kang Eva. Sayop ang notion, sayop ang pagsabot. Kung may nga ang tawag ining original sin atong gikuha sa tong papagmamano. Kanang original sin direkta gyud na kang Adan o kang Eva. Romans chapter 5 verse 12. So, bisag kinsa ang atong papa, pag ianak ang tao siguro gyud na nagitay original sin. Pero ang mahal nga birhen, gipaagi siya og kana bitong natural conception. Dili supernatural. Kay naghilawas man gyud Santa Ana og si San Joaquin. Pero ang kalag sa mahal nga birhen gi-preserve daan sa Dios. Mo nang the dogma of the Immaculate Conception. Before gitisuk ang iyang kalag, dito siyang lawas taguangkan siyang mama, gi-preserve ng daan sa Ginoong Dios ang iyang kalag ug grasya. Wala pagpahibalo sa anghel, St. Luke chapter 1 verse 28, kay karitomini, full of grace. O nang wa siya original sin, kay puno man siya sa grasya. Kay ang sala man good Sir Benny, it is an absence of grace. So, ang mahal nga Birheng Maria, gisabak sa ni Santa Ana, nga naa si grasya. Mo nang immaculately conceived siya by Saint Anne. Tinuod na Sir Yancy, Sir Jason, yes sir, good evening. Ug sa Roman family. Kung sa ganito nga heresiya, dili pwede masayop ang sa diba? Ultramontanism, sir. Ultramontanism.
ilang una-una kay ang sa tuwa balabaw so di na siya masayop. Ultramontanista na. Kahiri si Sir Jason. Kay kinsa man pod nagsantos anang inyong Santo Papa si Kristo. Actually, si Kristo pinagi siyang simbahan. Kinsa man na mag-declare kamo? Wa mo may otoridad. Sa pa gusto niyo panaogon mo si Kristo para i-declare niya nga santos ning tawanan. Gusto ko ba murang mo ka na liwat gyud mo sa inyo hang kagikanan si Ellen G. White. Hilig og imaginasyon. Si Kristo makita karong panahon na pinaagi siyang simbahan. O ba tawag itagaan niya divine authority? Whatsoever shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. Liman kada. Way tao gisot ang Kristo anak gawas ka ng Pedro. Og makita si Pedro sa karon nga panahon mo ng Papa. Isa to rin niya. Ginoo ko paragaba pa ng panabot ni mo eh. Sige na agkasuplak ba? Okay. Sige. Yeah. No problem, Sir Benny. No problem. Sige. Yun, sa gusto mo tabang, sa gusto mo suporta sa program, until now, nagkinalang gyapon kita sa tabang suporta. Kaya lagi, may mahimot din yung mga sulog mga ma'am kung walang inyong tabang. Sa gusto mo tabang, sa gusto mo suporta, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta pero sa mga account numbers ka nakaroon sa mga screens ka nadagadagan ng information o pwede sa ba mag-message tong page ko via remittance sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. So, ato nang i-continue ba po na kasal. So, atong isugdan ang ato ang program sa pag-ampo at ibinta po sa pinagda sa pag-ampo. Yung minipatid, Philip, Espiritui Sancti, Amen. Ave Maria, gratia, Predominus Tecum, Benedicta Timolieribus, et Benedictus, Fructus Ventris tu Jesus, Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, special the missions of those recommended to thee. Amen. Minipatid, Philip, Espiritui Sancti. Amen. Puho na, sir, relax, ma'am. Puho na. Sir, doon na ba basis sa mga sulpot silang trade nga wala sila nag-tights, wala silang simbat tungkol kay wala pa sila malawas. Naghimo daw sila anak tungkol kay luwas na sila. Ilara ng damgo. Damgo na, sir. Baseless. Sige. So, yun, hindi ka na lang mas kinatubungan pero sa TV Pulya.org Panguluhan, Pangunahan, sa Lay Catholic, Apologies International Official, sa kung mga kaubanan sa lisista ng mga Katoliko nagasubaybay, nagataban, nagasuporta sa programa. Kinin yung ubos nga lagad o igsuon sa pagtung Katoliko, Sir R.J. Seno, temporaryo nga manamit yung mingon, Ecclesiam Servire, et Fidem Catholicam Defendere. Mayang gabi yun na Ave Maria, Viva Costray. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.